na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ay! Molto! Molto sa tong tutok! Ay! Ginoo! Kailan kita sa una kuyog-kuyog tagmayo karong suod ka pong kita Ginoo. Siwasay ni gihadlok kog molto Ginoo! Hala! Mga molto? Misulti ang molto Ginoo ay! Misulti ang molto Ginoo! Dalaya! Ay! Oh, gilabay siya ba ito? Niburot ang iagtang. Huwag nakuyapan siya. Ipasukukit ko ni magbaayo, Jeff. Nganong ni Anhi ka dinidapit? Nganong ni Anhi ka? Ay, naon siya naman sa tao tong akong bana, oy. Multo ko no. Unya, kalit lang kapahong ang cellphone. Wa pagani ka human og sulti sa akong tuyo. Wa pagay ko kasulti. Bahala na to siya, ay. May lang unta og mausab ang una-una ni Inday Laura, no? Di lang intahon ibaligya ang karaang mansyon nila ni New Ramancia og New Andres. Lakip na ang ilang kayutaan. Unsaon naman lang taon, oy. Unsa naman lang taon kanon sa taon nga nag-ugma dito, oy. Mga pobre taon ang nagpuyo dito. Nagsalig lang sa umaog sa pagpamuhi sa mga kahayupan. Day Laura, naadi ay kadiha, day. Kung nakadungog man ka sa akong gisulti kaganiha, day, pasensya na kaayo, ha? Ako ang angay musulti ni anak nang. Day Laura. Nahuna-huna ko sa bang imong gisulti. Maluisab tuod ta sa mga tao dito. Ang ako lang tumungog tinguha nga masalbar ko ang among napundar nga negosyo sa akong bana. O gusto kong luwason akong mga tao aron doon napasab sila trabaho. Aron dili sila makuban sa ilang kaldero. Apan sila yung bahin. Kuhaan ko usab sa panginabuhi ang mga mag-uuma ditong dapita. Day, bitaw sab, day. Maluoy sab ta. Gusto kong maluwas ang among negosyo ni James. Gikan sa kalit nga pagkahugno ni ini. Kung tikyaob na yun ni, unsaon naman lang ang kaugmaon sa akong anak. Day, ayaw lang gud kaghuol sa kaugmaon sa imong anak, day. Total, maayo man sab ang kita sa kayutaan sa imong mga kinikanan. Nang tirang, gusto ka. Apan dilisab ko makatugot nga matikyaob na ginagamang negosyo. Kung madaha ko pa sa salbaron ko kini. Day. Sige lang, nakadesisyon ako nga dili ilabtan tong dapita. Tungod og alang sa mga taong nanginabuhi dito. Unya, day. Unsaon naman lang nimo. Ayaw kong traitore! Ayaw kong traitore! Jeff! Dayan, husto na. Husto na! Huwag ko mag-traidor mo. O ganong di adto ka sa Pikas Isla? Mo na kalibgan ko ni mo. Kung nga nung di ko nung pagtuod dito sa Pikas Isla. Usa ba hinungdan? Ha? Usa hinungdan kung nga nung di ko nung pagtuod dito sa Pikas Isla. May kagahapon ba ko dito napita? Ha na yan? O di ka gustong ako kining mahibawan? Wa kay kagahapon dito, Jeff. Wa! Doon na gitingali na yan. Doon na gitingali. Maskin kining sing-sing na gusto ko isulob. Ako nasabdan. Nasabdan ako. Nga wa kay gusto ini. Ug tataw lang. Nga wa kay labot ining wedding ring nga kung isulob ka. Jeff! Dili ko ikaw asawa. Dili ka na tinuod! Sukad pa sa una, wa ko mahigugman mo. Dili ko ikaw asawa din. No! Dili ka na tinuod! Ako ang imong asawa! Nalimot ka lang! Dili ba? Nakadawat ka na ng ako nga imong asawa, Jeff! Wa ko mahigugman mo din. Kung asawa ko ba ikaw?
Bisan gamay mo bati unta kini ako kasing-kasing o pagmahal. Ikaw ang paghigugma niya mo. Apanangtod ka ron, wa na yan. Wa kasabot ka ba? Wa kay labot sa kong No! kinahanglan. No! May labot ko sa imong kinabuhi, Jeff. Asawa ko ni mo. Magtiayon ta. Nakasal tang duha. Jeff, pasilo ako. Pasilo ako kay hindi anti kagabuan ta sa Pikas Isla. May kaaway ka dito. Huwag di ko gusto mapatay ka sa imong mga kaaway. Basinog pakitaan ka nila og ilang kag patyon. Usa, Oh, maunay tinuod, Jeff. May kontra ka dito. Di ko gustong mawakan ako, Jeff. Dayan. Mauna, sweetheart. Mauna tinuod mo. Please, ayaw na paglakaw. Didi ka lang uban ako. Didi ka lang. Mao ginay ako hinungdan, sweetheart, kung anong digit ko musugot ka mo ato ka sa Pikas Isla. O, pasaylo ako nagselos ko ni mo. Ang ako ba, nga ba sinugdunan kay babaeng giadto dito? Oh. Piset! Nakatumtom siya sa karaang mansyon nila ni Laura. Makalagkot. Nganong nadumduman man sa niya tong dapita. Kinahanglan di na siya balik dito. Ang tiguang na lalaki. Nakakita na ba siya ni James? No, kinahanglan balikon ko katong tiguang. Kinahanglan niya masusi ko siya. Kitigal pa kasulti siya ni Laura pahin sa nakita. Oy, hala, oy! Ay! Gitugkan kong bukos kung agtang na sa kita, oy, Ginoo! Tanawa, kita, Ginoo, oy! Hikapon ako nag-usabi. Ay! Bukol gid lagi in town, ay! O sa man nagkaigoin, nakuyapan na ba ko? At wa ko tabangang Ricky bangis da. Upa lang to ba da? Bangis sa gibiyaan lang ko din eh. Kumusta ang imong bukol sa agta? Ay, hala! Ay, kuyawan man tani mo, ay, hala! Kisa man ka! Uy, hala! Kalit man lang kami tungas kung kilid. Aw, likod! Hala! Ipahid ko kini sa imong mga mata, ha? Sabi na. Ay. Sabi na yung gipahid sa kong mata. Ala ka, bugnaw godaan ni day. Ay, hala! Ay, hala! Nganong gipahiran man ni mo niya akong mga mata. Wa mo ko'y mata, wa mo ko'y mata. Wa mo ko'y mota. Psst. Kana misit-sit man ka na rabukos dool. Nga gisisitan ko nimo. Noy! Oy! Hiwasay! Oy! Ano kung gisitsita, Noy? Oy, bangis! Karon pa ka do! Padugay, Noy. Hala! Ano kung gisitsita, Noy? May sugo ka na ko. Hala! Niya na. Nadaghan ng lawgaw ng abot. Ay, ako'y sit. Wago tao ko igasit-sit ni mo. Di ka na siya. Ka na mo igasit-sit ni mo. Kaila mo. Oy! Hala, kasag! Oy, kasag! Higanting kasag! Hala! Noy! Isiga ko yung kumatag ba? Ayaw sa man ka, Noy. Wamay kasag din, he. Ay! Wamay kasag ni Hiwasay. Ayaw sa man ka, Noy. Ginoo! Atakihon ko na Ginoo! Ay, karibahala na ko Ginoo! At tabangi ko! Ay, Ricky Bangis! Oy, higanting kasag, Ricky! Patay na ko inido! patay, good. Patay lagi! Patay na ko ini! Ay, kasag, Noy, ay. Ay, patay! Kinampak naman, gisagpa ako. Kabata pa naman nagpag sa tigwa. Gisagpa am ko nimo, animala nimo bangisa ka. Anya, kita pa kang higanting kasag. Guwang naman dahil tingali ka, papata-bata ka lang, guwang naman dahil tingali ka. Kita ka higanting kasag. Wala higanting kasag. Ay. Gino! Naon sa man ko, di malas ko karong adlaw. Nga ano man Gino, kita dyan ka na ko Gino. kita. Tanawa ko. Kakita kong multo ganina niya, karon higanting kasag na sad. Hala! Kadaghan ba na ako nakita rong adlaw? Yawan, Toy? Multo, kasag, doon ako third eye bangis, ni-active akong third eye. Tama na yun. Hala! Huton ko rin hala, hala! Oh! Ikaw ba? Oo. Saman? Ubog ko ni mong doon na kay third eye, oy. Gidam ko lang ka, oy. Gidaman lang ka. Hilasa ini bata. Oo.
Bata pa man Kita tani. man ko nimo natuga diri sa nataran ganiha. Uy. Kana imong bukol si imong agtang. Ay, pa. Murag na parok na pagkamang-kamang nimo sa siminto ganiha. Nya managpa. Kidaman ka noy oy. Karon na ka nakamato. Nya managpa dai ka. Ang Ay kagidaman ko. Wa ko naman na oy. Nagmata na ko. Kakita ka o gamata ko. Ay ko ilara bangisa ka. Ha, tingaling mabungis-ngis karon. Maayo kay nagtuo siyang multo ang iyang nakita kaganiya. Nagtuo siya nga multo si James. Kinahanglan di ko buwagan sa pananaw si James. Kibati ko nga nagduda na usab siya kanako. Laura, nanawag ka. Unsay akong ikaalagad. Andam na ang titulo og mga papeles sa bahay. Sa pangmatuod nga ako ang tag-iya niini. Tudlo ko sa bangko nga makahatag nako sa kantidad nga akong gikinahanglan. Gusto kong maablihan pagbalik ang akong kumpanya, Aki. Nga temporaryo nga akong gisira. Sigurado ka na ba sa imong nahukman? Oh, yun na pa. Doon na ba lead ang mga NBI sa naitabong kawat? O pagdaot sa imong kumpanya? Lubog pa kaayo, Aki. Dili ka ba lang magkikorporasyon ka na ko? Sayang ang imong kwarta, Laura, kung ibalik mo kinigtukod sa imong karaang negosyo nga nabangkarutan na. Kita na lang ang magkasosyo. Sigurado pang mutubo ang imong kwarta. Aki. Mao ka na negosyo sa akong bana sa buhi ba? Og dili ko gusto nga. Nga. Okay. Ikaw, God, ang nakaparat ko nimo kay mudukot kag usa lang ka negosyo nga kalumpago na. Leave it and try to invest a business that will bring you to success. Okay. Kung mo na hinungdan, nga kanang negosyo kapilin si Mubana, bisan wa na kini ayo, magpadayon kapag yapon, luoy ka ika, Laura. Aki, please. Unsa ron? Oh, dili! Dili! Tabang day! Nang tirang! Nang tirang ang bata lang! Si Francine nang tirang! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!